matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes karon pizza 25 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Ang buhatod sa hanay sa balita sa Alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, Likorban gipatuman 100 meters radius gikan sa Emiso IIT atol sa Sharia Special Bar Exam sa Mayo 24 ug hangtod 27. Dalan libot sa City Public Plaza, temporaryong siradan sa Mayo 28. Iligan City Water Works System mipasidaan batok sa illegal water connection og meter tampering. Sa kauluhan, Legal Counsel ni Senador De La Rosa ni supak nga armado og makuyaw ang magbabalaod. Bagong abogado ni former President Rodrigo Duterte sa ICC, banggiitan. Bagong kon pagdakop kang Senador Bato De La Rosa, kinahanglan moagi una sa Korte sa Pilipinas. Balita sa gawas sa nasod, WHO gideklara ang Ebola outbreak as a public health emergency of international concern. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Kristohano magtutudlo sa Nigeria giatake o gipunggutan og ulo. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated. King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gidili ang pagbaligya og ilimnon nga makahubog dool sa testing venue sa gipahigayon nga Sharia Special Bar Examination sugod kagapong adlaw Mayo 24 ug hangtod sa 27 ning tuiga. Ang Likorban gipatuman sa tanang commercial establishments sulod sa 100 meters radius gikan sa Mindanao State University, Iligan Institute of Technology kon Emiso IIT. Magsugod kini sa alas 10 sa gabi sa Mayo 23 og hangtod 26 hangtod sa alas 10 sa gabi sa Mayo 24 ug 27 ning tuiga. Kini mao aron nga masiguro ang hapsay o kalinaw sa palibot sa nakatakdang adlaw sa eksaminasyon. Subay kini sa City Ordinance number 26-7772. Adunay temporaryong pagsirado sa dalan sa May Aguinaldo Street o Marcelo H. Del Pilar Street libot sa City Public Plaza sa Mayo 28 ning tuiga sugod alas 4 sa hapon hangtod sa alas 12 sa kadlawon. Kini tungod sa operasyon sa night market subay sa pagsaulog sa National Flag Day. Kini aron mamahimong hapsay ang operasyon sa night market ug masiguro ang kaluwasan sa mga tawo nga mobisita sa lugar. Abiso sa mga motorista nga moagi og laing dalan aron malikayan ang kalangan sa pagbiyahe. May pahinomdom ang Iligan City Water Works System sa publiko batok sa illegal water connection, pagtamper sa metro o pagpangawat sa mga pasilidad sa tubig. Human na matikdan ang pagsaka sa kaso sa pilferage
sa pipila ka dapit sa dakbayan. Sumala pa sa Iligan City Water Works System, gihingusga na nila karon ang monitoring o operasyon batok nini. Ang maong illegal nga buhat dili lang makapawala sa utility kundili makapahinay usab sa pressure sa tubig, makatabang og kon makahatag og risgo sa kontaminasyon o makadaot sa serbisyo alang sa mga konsumante nga nagbayad og tarong. Kini nga mga binuhatan hugot nga gidili ubos sa Republic Act number 8041 o ang National Water Crisis Act of 1995. Ubos niini nga balaod gidili ang pag-bypass sa metering system, illegal nga pagtap sa linya, pag-reconnect nga walay abiso o paggamit og mga magnet o uban pang aparato aron na limbungan ang saktong rehistro sa konsumo. Ang mga molapas niini nga balaod at tubang og seryosong silot og mabilanggo ang mga kasagarang violator o konsumante mamahimong mapriso gikan sa 6 ka bulan hangtod sa 2 ka tuig. Inubanan sa multa, mas bugat nga silot ang moabot sa 6 ka tuig nga pagkabilanggo ang ipahamtang sa mga lisensyadong plumber, kontraktor o empleyado sa utility nga mapamatud-an nga mitabang sa illegal nga buhat. Alang usab sa mga manguha o magbaligya og tubig aron negosyohon ang silot mamahimong moabot og 6 hangtod 12 ka tuig nga pagkapriso. Gipasabot sa Iligan City Water Works System nga ang illegal nga connection mao usa ka dakong hinungdan sa non-revenue water o OSIC nga tubig nga miresulta sa hinay nga agas o interruption sa tibok dapit. Tungod dinhi nanawagan ang ICWS sa mga residente nga i-report gilayon ang bisan unsang kadudahang lihok ngadto sa ilang opisina sa mga opisyal sa barangay o kaha sa lokal nga otoridad aron mapanalipdan ang supply sa tubig o nga alang sa tanang Iliganon. Balita sa kauluhan, hugot nga gipanghimakak sa kampo ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang pahayag sa National Bureau of Investigation nga gihulagway ang senador isip armado og makuyaw. Dungan sa pagpatinaw nga walay lig-on nga basihanan ang nasong aligasyon. Sumala pa sa abogado sa senador nga si Attorney Israelito Torion, dili makatarunganon ang naasoy nga paghulagway o dili kini makatabang sa hapsay nga pagsulbad sa mga isyong legal nga giatubang sa maong magbabalaod. Giklaro niya nga ang senador ang usa ka pinili og opisyal nga milihok nga makalmahon og misunod sa unsay haom sa iyang katungdanan isip lingkod bayan. Sa bahin usab sa NBI, gipamugo sa ahensya nga kabahin kini sa standard operational protocol sa mga operasyon na batok sa mga individual nga gipangita sa balaod. Nanawagan usab ang kampo ni De La Rosa sa mga otoridad nga magpakita sumala pa og pasensya samtang gihulatan pa ang mamahimong hukom sa Korte Suprema kalabot sa ilahang gipasakang motion aron baliktaron ang naunang desisyon nga mibalibad sa interim relief. Mahinungdanon kon mahinumdumang si De La Rosa ang adunay giatubang nga warrant gikan sa International Criminal Court human kining gitumbok nga sumala pay co-perpetrator ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa dugoong kampanya batok illegal nga droga niadtong iyang administrasyon. Mipahawa ang senador sa Senado niadtong Mayo 14, pipila ka oras human ang insidente sa Pinusilay sulod sa building o gikan kaniadto ang wala paghapon matultuli o asa siya nahimutang. Kumpiyansa si Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque nga na sa mayong kamot si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa iyang kaso sa International Criminal Court. Nunot kini sa gipatumang kausaban sa defense team ni Duterte. Diin ang British barrister nga si Peter Hines ang gihulip isip lead counsel kang Attorney Nicholas Kaufman, samtang ang Australian lawyer nga si Kate Gibson mauna ang bag-ong associate counsel human sa pagpahawa kang Dove Jacobs. Gibutyag ni Roque nga dako ang kasilatian sa duha ka abogado tungod kay sila mismo ang nagtinabangay sa pagpaluwas ni Jean Pierre Bemba kanhi Vice Presidente sa Democratic Republic of Congo.
Kini mao ang labing unang higayon sa kasaysayan sa ICC nga gibali sa apil sa chamber ang usa ka conviction. Gipatinaw ni Attorney Rameses Ram Victorious Villa Gonzalo, usa ka International Criminal Court accredited lawyer, nga kung madakop si Senador Ronald Bato de la Rosa, kinahanglan kining dad-on una sa pinakaduol nga Regional Trial Court sa dili pa i-turn over sa International Criminal Court. Sumala pa ni Villa Gonzalo, kini nakabase sa Article 59 sa Rome Statute diin tahas sa lokal nga korte ang pagsiguro nga husto ang pagkaresto sa akusado. Apil sa susihon sa hukmanan mao ang saktong identidad sa gisuspitsahan, pagbasa sa iya ang Miranda rights ug ang pagsiguro nga walay nahitabong torture o paglapas sa iya ang tawhanong katungod samtang ana sa kustodiya. Hisayran nga nagpadayon karon ang lapad nga manhunt operation sa mga otoridad batok sa maong senador. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gideklara sa World Health Organization ang pagkuyanap sa Ebola isip public health emergency of international concern human kini nataho sa mga nasod nga Uganda o Democratic Republic of Congo. Sumala pa sa World Health Organization nga ang kalit nga pagkuyanap og balik sa Ebola ngadto sa duha ka nasod kinahanglan nga ideklara aron nga mapasidan-an ang ubang mga kanasuran. Apan kumpiyansa ang WHO nga dili kini moabot sa pandemic status. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristiyano magtutudlo sa nasod sa Nigeria ang gipunggutan og ulo human nga giantake ang tulungaan nga iyang giserbisyuhan. Gikataho nga ang nasod Kristohanon gikuhaan og video diin siya gipunggutan sa mga armadong lalaki nga nagkidnap sa mga magtutunga o mga magtutudlo nga gidala nila sa lasang. Gikasubo sa mga Kristohanon o sa mga haduol nga kasing-kasing sa nasoy magtutudlo ang nahitabo kaniya. Sa kasamtangan, padayon nga nagprotesta ang mga Kristohanon sa nasod tungod sa sunod-sunod nga kapakyasan sa gobyerno aron nga maghatag og kasiguruan ang mga Kristohanon sa naasoyng nasod. O karon sa pagmanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, extension sa low pressure area ang makapiktar sa Mindanao. Ang Mindanao, Palawan, Bicol Region, Quezon, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati og madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Ilabi na sa panahon sa kapunon, inubanan sa mga pag-ulan-ulan, pagpanalugdog o pagpanghilat kini epekto sa low pressure area, easterlies o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 35 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagaliha sa alas 5:27 ug mosapon niya sa alas 6:20 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigswat sa tumbalitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonay B. Magpasalamat og muingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.